Ang lungsod nga itong pagabisitahon karon maghatag na og lain na usab nga kasinatian. Bunga sa hugot nga pagampo og paningkamot, kining lungsura nagmalambuon. Mga suryan, atong ilalahon ang mabungahong lungsod sa Sibonga. Ako si Matt, dinhilang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan. Nga ganahan og hilig kayo mag suroy-suroy. Mga suroyan, welcome to Sibonga! Sibonga, ang lungsod sa habagatang sidlakang bahin sa probinsya sa Sugbo nga abunda sa matahog nga kinayahan ug kansang katawhang kugihan. Usa ka oras gikan sa siyudad sa Sugbo, pwede kang mosakay og bus sa South Bus Terminal o van for hires ug uban pang private vehicles. Kasagarang usa ka istorya ang gigikanan sa ngalan sa usa ka lugar. Tuod man, matud pa sa legend, ang Sibonga nagagikan sa pulo nga bunga. Sa panahon sa mga Espanyol, ang lungsod sa Sibonga gisalimbungan nga baga kayo nga areca palms o betel nut. Kaniadto, sa panahon mga katsila, doon ako nakitaan silang mga matang sa tanom. Doon ay dagko ka na bang agricultural product. Kuan man gyud na ang tawag na to na. Di man gyud na siya, bunga na siya, pero ang maong prutas, nakitaan po na sa katsila, na kinatsila po nito lang, unsa man na niya, ang giulagway nila ang bunga or produktong agricultural. Bunga means, kuan, kada bang bunga sa lubi, bunga sa kaning ato ang produkto sa agrikultura. Kunya, tungod dito, kay pag ani sa kuan, pagkatsila, wa pa may mga ngalan ng lungsod, pag yung bunga, na-adapt na lang sa ito nila nga, itawag nilang Sibonga. Okay, bunga produkto sa atong agrikultura din sa atong lungsod, usa sa atong tanom. Susama sa ubang mga lungsod ug syudad dinhi sa lalawigan sa Sugbo, aduna ikapaambit nga klasik-klasing manindot nga butang ang lungsod sa Sibonga. More than anything else, ang lungsod sa Sibonga mapasigarbohon kayo sa ilang mga kabilin. Kung ikaw mo ani dinhi sa bagatang Sugbo, daw mo ra kag dalhon og balik sa karaang panahon. Nganuman, it's because makabalik lang taw ka sa mga karaang struktura nga hangtod karon makita pa nato. Ug ang uban gani gigamit pa gihapon hangtod karon. Abunda gyud ang lalawigan sa Sugbo sa kultura ug kabilin, ug dili gyud kana ikalalis. Tataw kayo sa ako mga nakita. Susama na lang aning lungsod sa Sibonga. Diin ako nasaksihan ang ilang karaang simbahan. Makita kini kilid lang sa highway. Ang Balay Alampuanan sa Sibonga, mao kini ang Nuestra Señora del Pilar de Zaragoza. Gisilod nako ang maong simbahan ug nakita ko kining manindot kayo nga mural paintings. Kini usab bilang simbahan mao kini ang Cebu's version of Sistine Chapel. Nganuman, tungod sa atong makita karon nga mga mural painting sa ibabaw ug kini mismo gihimo sa Cebuano artist nga si Raimundo Francia. Mailan gyud nga kining simbahan na karaan na kaayo tungod sa kalig-on kay mga coral stones ug limestones man ang gigamit niini. Unsa may istorya kaaning simbahana? Unsa man ang mga importanteng petsa nga atong angayan mahibaw-an? Ug of course, kano sa kini nahimong parokya ug unsa kini kaniadto? Actually, ang simbahan sa Nuestra Señora del Pilar dili mas karaan ikumpara nimo sa iyang mga inahan nga parokya sa Karkar o sa silingang lungsod sa Dalaget o sa Argao. Kining simbahan sa Sibonga, actually, anak ni siya sa Karkar. Kay mas karaan magyud ang Karkar. Mao nga tungod kay nagkadaghan tingali ang mga tao, bunyagan, kaslunon, mao nga magsige man og request og mga pari, no? Sa lain-lain nga mga lungsod mao nga nakahukom ang kura sa Karkar nga magpadaog bisita. So himuon nga bisita ang Sibonga sa Karkar. So, gikan sa tuig 1500, 600, 700, 1700, sakop siya sa Karkar. It was only 1830 nga nahukman nga mahimo gid siya nga separate nga parokya apart o aside sa Karkar. So, that was 1830. Nya pagka 1830,
Kay bag-o pa man lagi, dili pa ni siya maong structure sa sugdan, kawayan pa, mga kahoy pa, o uban pa nga mga basic ug light mga materials lang. So, niingon ang mga tao nga kay simbahan balay man sa Ginoo, kinahanglan sa siya nga dunay presentable nga balay alam po anan mao to nga by 1830 to 1840 nagsugod gihapon og mga kawayan, mga kahoy ug simple lang nga mga limestone ug corals. Dinhi gida, dinapita, no? Nya mao to nga gitukod. Ya tungod lagi kay nagkadaghan gihapon ng mga tao, mga light materials such as wood and bamboo was not enough. Mo to nga naghimo og blueprint by mga 1850s, no? Mao nang gihimuan og blueprints pag 1860s gisugdan ang kining dako na nga simbahan. No? 1860s nagsugod yun. Nahuman siya for almost mga 30 years. 30 Okay, tungod sa kadako sa simbahan. Father, akong nabantayan kay Indeng Suda to na siya mga lapida. Ah. Naaman. Ay, yeah. Sa unang panahon, ang mga prominent people o ang mga religious devoted kaayo, gusto nila nga ang ilang mga relatives ba nga mitaliwan na gusto nila nga closer to God and with the blessing unya makapaminaw sila sa santos nga misa ba mauna nga sa ila tingali nga desire nga langit gyud tingali, no, mga ang uban gi butang diha sa mga kilid-kilid. Originally na ay mga bones pa gina before diha, pero through the advent of time gibalhin nagbalhin gid sa cemetery. How about sa mga bells? Pila ka book ang The original bells I have heard and I have known and researched. Upat gini siya ka mga bells. Diri nga side sa left, yang usad sa right. No, kini mga bells gi pangalan ni sila una sa patrona sa Sibunga, Nuestra Señora del Pilar, dahil ang ikaduha sa segunda patron kang Santa Filomena, ang ikatulo kanang Virgen de la Corea o Our Lady of the Consolation, named after her. Ikaupat kang Señor San Roque. No? Onya kay pwede mantiling buat, piting dagkua, I just don't know where are the other bells. Onya kini siya di ay, this is the only one left in the Archdiocese of Cebu. Nga gipaint ni Raimundo Francia, prominent Cebuano painter. Kini siya. Wa na kay makitaan pero murag gi-restore na bitaw. Since sa iyang pagsugod sa iyang pagpaint yun, wa pa gani siya ma-repaint. Mo na nga sa Gorbo mo gini pinakagarbo. karon na gyapon. One great treasure of Sibunga. Mo gini most documented o pictured nga kanang parte sa simbahan kini siya nga kuan ang siling. Father, ang simbahan sa Sibunga kay napabilin gyapon lig-o niya. Grabe po siyang kakaraan. Unsa mga lakang ang inyong gibuhat aron lang maampingan imong simbahan? Ayan, that's good. Doon na tayo gitukod nga Heritage Commission sa atong parokya dinhi sa Nuestra Señora del Pilar nga gipanguluhan no ni Dr. Noel Ponce. The purpose of which is of course the preservation and conservation as what you have said sa simbahan sa Sibunga nga karaan gyud. Nga unang tuyog tumong nga ma-preserve gyud kay maobay uso karong mga panahon ng ecotourism ba yan, no? Kunya dili lang ecotourism, heritage good sites susama sa mga simbahan. Ug unsa may atong kabilin, unsa may atong ikapresent sa atong mga turista ug sa atong mga batanon ug madamlag no kun wa na ni siya. Mo nga ang tuyo ang Heritage Commission mo gyud ang pagpreserbar, pagtanaw asang dapita, ang angay i-restore, no? Asang dapita ang angay pagyud paligunan siya mao na nga tabangan nato ang atong simbahan. That's the theme, that's the role, function sa Heritage Commission. Nasayod na kita sa kasaysayan sa ilang labing halangdon nga simbahan. Kung makaagi ka sa ilang lungsod, makalingi gyud ka ni ining maong edipisyo. Tungod kay klaro kayo nga kini antigo. Tinuoray gyud nga ang lalawigan sa Sugbo usa ka home for beautiful churches. Nailhan usab ang mga Sibunganhon sa ilang pagkarelihiyoso.
Kay tumong tuyo man gyud nako nga mahibaw-an ang katahom sa ilang lungsod, miistar gyud ako dinhi aron himamaton og matagamtaman ang kinabuhing sibunganhon. Ang mga sibunganhon mahigalaon, maabi-abihon ug mapahiyumon. Sa akong pagsuroy-suroy dinhi sa lungsod sa Sibonga, nabati gayud nako nga welcome kayo ko dinhi sa ilang lungsod. Nagsuroy-suroy ko sa pipila sa mga ancestral houses dinhi. Kini ang ancestral home sa mga Mercado family. Kining balaya saksi sa mga daghang panghitabo kay natukod kini sa tuig 1830s. So old this house indeed. O gasayad ana, gihimo pa daw kining simbahan o eskwelahan sa mga Spanish friars. Unang balay pa lang kana mga suryan, aduna pay lain. Kining sunod nga karaang balay nga akong gisaka, makaingon ko nga karaan gyapon. Bisan wala kining gibutangan og marker tungod sa estilo niini nga panahon sa Amerikano. Bisan gamay nga kakapoy wala ko nakabatyag. Kay nalingaw gyud nako ang paglakaw-lakaw paghapit sa mga dapit dinhi sa Sibonga nga may kalabutan sa ilang kasaysayan. Mga suryan, ubani ko ninyo sa akong pagpadayon pagbisita sa uban pa mga heritage houses dinhi. Ang ancestral home sa mga Ortiz family ug natukod kini ni adtong 1920s. Sayang, sirado ang balay sa akong pagbisita. Apan okay lang, kay at least nasaksihan gyapon nako kining well-preserved house nga natukod pa niadtong tuig 1920. Nalingaw ba mo mga suryan? I hope nalingaw kamo sama nako. Ubay-ubay sabong mga karaang balay ang Sibonga. Ug laing karaang balay nga akong gihapit, kining balay nga dili layo sa public market karon. Ginganlan kini nila og Elpa, ang ngalan sa usa ka mananahi nga nagpuyo dinhing balaya kaniadto. Ana pagyud ako ilang ancestral house nga gihapit. Kini mao ang Amores Ancestral House. Na-amaze gyud ko sa akong nakita kay nindot kayo tan-awon ang mong balay. Makalingi gyud ka. Humanang kitag saksi sa mga karaang balay dinhi sa Sibonga. What's more in this place? Let's find out sa atong pagbalik. Adunay edipisyo dinhi sa Sibonga nga dinagsa gayud sa mga katawhan nga nagagikan pa sa lain-laing dapit, mapalokal man o langyaw nga turista. Unsa man ka kini? For sure, aduna na may idea, especially sa mga Romano Katoliko, kung unsa ang atong sunod bisitahon. Ang Sibonga ilado sab kayo tungod dining usa ka monasteryo sa mga monghe nga nahimutang sa Barangay Lindugon. Gikan sa poblasyon, mga 15 minutos sab kining biyahion sakay sa tricycle, habal-habal ug mga private vehicles. Usa sa mga religious landmark dinhi sa Sibonga mao ang Monastery of the Holy Eucharist. Saksi gyud ang ako mga mata sa pagkadako sa maong edipisyo. Nindot kayo ang palibot kay anaa gyud kini nahimutang sa bungtod. Sagrado kayo ang lugar. Klase-klase mga tao ang ako mga nakita. Daghan usab ang nanagkot og kandila samtang nangamuyo. Matag kolor daw sa kandila adunay kahulugan. Dini usab sa sulod, daghan usab ko og nasaksihan nga mga suwat og mga butang nga gi-enclose aning bildo. Dini pod sulod sa monastery atong makita ang mga nagkalain-laing mga testimonials pareani. Katong mga board takers, mga board exam takers nga nangapasar, nga katuoba mga cancer patients nga nangaayo, nya sagad nila ilagay pambilin. Magbilin sila mga souvenirs pareani kani mga lapis nga gigamit la pag take lag exams ug katubong uban katong mga wheelchair ug uban pa nga gigamit nila katong mga cancer patient nga nangaayo. Rani.
naayo tungod sa milagrosong Birhen dinhi sa Lindugon. Every day dinhi sa maong monasteryo dili gyud mawagtangan ng mga tawo at doon lagi mga tawo nga maglinya mohalok sa milagroso kay Birhen dinhi sa Lindugon. Mo natin ito. Susama sa ubang mga deboto, milinya gyud ako aron mohalok og mga muyo sa milagrosong mahal nga Birhen sa Lindugon. Makapanganghag gyud kining Monastery of the Holy Eucharist. Usa kini sa mga maanindot nga architectural structures sa lalawigan sa Subo. First time niyo ba dito? Yes, first time and we're glad to be here. Kasi nakita ko sa picture and sabi ko talaga I need to come to this place. Ano ako parang I'm so amazed. Oo. nung papasok na yung sasakyan, I really have goosebumps na sabi ko I'm already here in this place and I've heard a lot about this place na very miraculous daw yung area na to. And there have been so many answered prayers on this. Sibonga, usa ka lugar nga inyo gayong balik-balikon, kay puno kini sa mga makaikag nga dapit. Nasayo na kita sa kasaysayan sa Sibonga, nakabisita sa mga sagradong mga dapit niini, nakahapit sa pipila sa mga karaang balay o nakahimamat sa mga katauhan dinhi. Mga suryan, wala pa nato masuroy ang uban pa mga parte sa mabungahong Sibonga. Ana apay daghan. Nahuman gyud natog susi ang sugilanon kabahin sa kasaysayan sa Sibonga ug nakahigayon og hapit sa ilang mga kabilin. Unsa pa ka ang anaaning lungsura? Unang dalit pa lang kini. At ang iunya sa next episode, dinhi lang sa Suroy-Suroy Sibonga. Nakahimo na ko ni nani, kay siya. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Mga Suryan, like us on Facebook and follow us on Twitter. Hello to Kenneth Candy and Pump Model Cebu.